Pilo. Haba? Tas buta. Masa ka ka? Dako ay. Hala na abnay po anan diha. Hmm. To aning hagkar. Sus mazugali wadi mo agi. Dako ako na mas na may buho dari. Unsa man ako kubon? Dako ay put lagi ko kay pagina kay nagina magporma. Kadong naman luktok. Datos kanan ni agi. Butog ang daghan oy. Kereg lang. Taas ay. Taas oh. Nada nang kakita ako sa ikog ning sudan nas buho mo balik-balik na diha gawas. Ala di mo kumpiyansa diha. Sa para ba dago da nag. Sabi ko kung sa kanas katugon na ba ko nagana ko. Masuk ka ni ka nakita nimo. Andak Nahajang ka? Hancang. Arang karatang undo. Naghatang lipay ikpot lagi ko diha kay. Wa mo koy bunal. Kilbaan lang kereg lang ko ka kurba. Nasa man na di? Hala ning gawas na pud queen. Muli ili siya. Kubra ra ba? Ang nday pakubkub diha. Ing na RJ doy. Di gikan diha. Di gikan diha. Basig na nay daghang kauban diha. Di sa man nagikan. Datu gikan. Ning subay sa kanal mazugali wa mo hapit diha. Ndak ka ajo. Ajo ka na, kanjang magawas ya. Saya pangitain. Ahos. Latus, asa pukog latus? Asa man pukog latus? Kanang sanga ba? Kanang taas sanga. Asa kog latus lagi. Naa lagi ra ka ah. Magle ko di. Kereg gagang tingin. Asa mo ko mangita? Ngita og bunaw. Bunaw ko no. Buna lagi bantag na. Wa mo ping sa amo pagbunaw nga mo puti sundang. Hani man ang ko. Kubra. Kubra. Dari dito ni subay floor, dari di agi kan siguro tus gawas. Muso kay wani saka dari sa tengah tubangan. Dari patubaw makahinung Huy baka. Ginoo ko dalton. Gisud naman putag kubra. Pag buras punha nimo gisud putag kubra kapila. Dani kuno ni agi na na. nas punuan kay na siguro buo. Kita ka na host queen. Asa dada na. Asa lagi ko mangita? Mura kag tala, nabrite sundang itig basog kahoy. Asa man po ko mamutod? Kereg lang kung ngano jang nahajang na. Mukha ka na pa aki. Ako po yung suguon ni bungo. Asa ko mamut. Banta di sa ay, jang mugawas ay. Kanang kuan madrika ka udoy. Dalton. Ayo bas. Kereg lang punta dalton butoy mo tatay. Ano sinagkrato? Sabi ko nga saan sa naman ni Dalton oy, nalaway-laway niya man niya. Kulbaan po ni si Zain taon. Nuktot po si Zain. Naadara ni Nas buho ajo jaga hawa diha. Kaya na may buho diha ning kekeg. Wa man sila ang kalutsan. Yan ni kuno. grabe. Nadanas na yung mga bato. Kana bang buka dagliog. Na may baki. Di na baki. Baki? Ha? To sa bato. Wa mo lagi kita ko bagbaki. Baki basig mao na. Baki. Nada na gisang ikog ni ingana. Baki na. Basig mao naghas. Baki. Na mura man jang ning daga na. Ning gawas ko baki. Oh basig it. Banta si ay. Na ning gawas at baki. Uy, ahos day mew. Bau. Wa. Di na mo gawas kay magikekeg. Gawas na. Ang nagkag ahos. Bagi ko ka, be. Ahos na ang ahos dugdukan. Mm. It sa balas buho. Dara di. Gawas ka na. Bawal ka. Gawas ulit paki. Masih baki wa kan ano? Abi ko gikan da naghas. Sus naguna na absubog na makayasong likod. Ang labangon ko. Kuan pagkas Holy Spirit nga nahasa imong likod. Dis am tugikan. Di ba? Dadto gawas ko no. Bagdel ka di na mo kuan. Dagdag ka kay wa na ning baho. Yelo kita ko sa ikog dako nag-ikog dumpaw na. Kung talaga mo gawas aron. Magandang tala ang gaton. Kay man naman ko. Dadara ring shopping tiri ay. Hala di. Ah. Aman. Dara. Patay. Da. Patay. Ha, daka. Sige banawi. Apa? Dara. Tasa. Daka. Ih, dara. Ito abdi ay. Gawas lagi. Ih. Gilog-log mo?
Ano? Keraan ni keraan. Tambeka uy, hirap tambeka. Masih dana na dyan na po dyan. Wah, gikan isubus. Kikas ubos ning saka dan ning tago lagi sa kan hadlok sa nakerat man jang undoy. Isa ay manik pangakerat. Bira ako naglawas dula. Dana. Para mo na. Ayo lang hawiri. Ngingigan kan ko. Bunaw-bunaw isa doy kay basin nila papatay-patay na na. Ngingigan ko baksan. Balik magtumo. Na magugani kay mo na. Ano mo sa kalutsan? Wala sa kalutsan. Leparas uy. Kasi ko na. Nanda ke aja di ay. Dakut eh. Kreming leparas Diyan ako. Bunaw isa. Nanda ke as uy. Bunaw pa. Itu melarut. Alah. Kasi nang hasa diskado oh. Nanda ke aja bito queen. Dapat bagusus. Kijar nanda ke ah. Ready to kuan si jadi, ready to hangkap si jani mo ganina. Di nganak ra si Jan. Nagkamangra si ja. Padu. Nanda ke uy. Ano man papaa. Jira. Eh, Keas nanar ba sa las oo o katong na item. Kay sala na sa jang Ilar nanda ke aja di ay jo. Jara. Iyo. Ang taas ha? Iyo, jara blit ka uy. Keraan. Karaan mo na. Karaan has. Ya apa? Amo jeneng ge patay kay ning saudari samang bay. Boy nang labah kok. Anjang butum sundar ke sugang butuh. Masig na pa ni kauban. Hapit sekam diskus ya. Pirmi na laman. Pirmi jeta sundus ko bro. Bispin. Isiran anak dia, motor ko na mo motor. Sira ni pirmi purtahan kay narway bata. Kuning bataannya kita rampus dan kamut. Ganihan nagtugtog na baga gini upo. Ha? Lala kay matukos gawas tak tak tutas gawas ka. Ladoy, mudagan na kalit doy. Kuan man. Kilo. Di dah. Pakita undoy doy. Pakita undoy. Kanon doy. Signas undoy dana. Wah, gikan ni subus. Ang subay-subay na penuh dari matugali wa ujud musaka dia. Ya ajud. Patay. Ini saka pa to. Nah, Windang jud minarbay bata. nawa ko, anda para. Masabi lapin pada wag ubi paduwan. Anda para ko. Anda ke lagi. Sakat ni picturean. Si karaan na ni Asa de. Ajo kan kuasan yang kahoy. tabi kay sa mamugan na. Di na mau katungkuan yelo. Kuan ni samar spitting Di na kubra. mau. Sama ni. Banak na. Pilipin kubra. Ang Philippine Cobra ra. Kato spitting, nakatong budak ko. Kanawa kanawa. Da Ni yelo. duaan be. Ito na duwa na nato dito pala ma. Dalton. Huy toy duaan dalton. Dalton duaan. Ani latos pan. Daraglaos. Yawa Ang bukaw. yawa dala ka pa. Sorry jud amang gipatay kay mapatayin jami. Lagi.